Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din ganitong Sibya nangiabot ninyo nga naglantaw. Salamat kaayo ug paningkamutan nato nga ato gayong humanon ang pagpamati nining maong pamalandong. Ako pod nga timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan nga anaa sa mga uma. Ako malipay gyud ko kung ang usa ka tawo mag-uuma, kung ang usa ka tawo mananagat. Importante man gyud kay ni sila. Busa akong timbaya usbon ko sa mga mag-uumag mga mananagat, timbaya sa mga nanagsilhig dinha sa kadalanan mga street sweepers. Ako pong timbaya sa ato nga mga nagluto dinha sa tagsa-tagsa ka kalenderya. Salamat kay ninyo ha, kay pagpang-alagad man kana sa katawhan ang inyong gihimo. Karong adlaw Mayo 4 o adlawng Lunes o ganiya na kita sa ika-5. Aniya na kita sa ika-5 nga simana sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Sa dili pa ko mopadayon niadtong Mayo 2, ako diay nga greetings, belated birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Celestino Palma. Busa ngadto ni Father Dodong Palma, belated happy birthday. O mupadayon usab ako sa akong pagtimbaya usab pasalamat ngadto sa mga missionary sisters of evangelization nga gipanguluhan ni Sister Bernardina Perez MSE niadtong Abril 29, Piyesta ni Santa Catalina sa Alexandria, gihimo ang blessing sa cornerstone sa convent sa mga Sisters of Evangelization dito sa Manga, Tangub City. Salamat sa mga pari nga miduyog. Ni celebrate sila si Father Dexter Banuelos, Father Marvin Osmeña, o gingon usab ni Father Edgar Canama, ang kura paroko dinha sa Santo Niño Parish, Santa Maria, Tangub City. O ngadto ni Father Daryl Rosales, ang kura paroko sa St. Michael's Parish dinha sa siyudad sa Tangub. O usbon ko, salamat kayo sa presensya nila ni Mayor Ben Canama, Vice Mayor Tito Dicena, o sa mga konsehalis. Nindot kayo tungod kay na boost ang mga kalipay sa mga madre tungod kay sila gitabangan yun ni Mayor Ben Canama, ni Vice Mayor Tito Dicena ug sa mga konsehalis. Og ingon man usab nalipay kayo ako sa presensya usab sa barangay captain dinha sa maong lugar. Og ako pong gikalipay nga tuwa na dito si Dodong Rigo. Salamat kaayo nya pagkagabi gihatdan pagyud ko niya og pansat ug alimango. Pusa ngadto ni Dodong Rigo, salamat kaayo o salamat sa pansat ug sa alimango. Ako di ay pasalamat po niadtong Mayo 1 didto ako sa Magdugo, Toledo City. Ako ang misaulog sa kapistahan didto ni Senyor San Jose sa ilang parokya ni Senyor San Jose sa Magdugo, Toledo City, Cebu. O salamat ngadto ni Father Renante Rabanes, ang kura paroko sa Magdugo, Toledo City, Cebu. O salamat usab sa mga napulo ka mga pari nga mikonselebrada panahon niadtong maong piyesta niadtong Mayo 1. O karong adlawng Lunes, ang atong ebanghelyo, atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya o nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, mahigugma kaniya ang akong amahan,
ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini sabtang ako uban pa kaninyo ang manlalaban ng Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang punto yun sa tong ebanghelyo mao ang pangutana ni Judas. Dili kini siya Judas Iscariote, kundi mao ni siya si Saint Jude. O ang iyang pangutana mao, Ginoo, nganong ipaila mo man ang imong kaugalingon ngari kanamo ug dili man ngadto sa katawhan. Ato ning hinumduman ha nga ang mga apostoles miauhag manggod sa atong Ginoo nga siya magpaila sa katawhan, siya magpaila sa kalibutan. Apan ang atong Ginoo miingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, mahigugma kaniya ang akong amahan, ug akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya samahan nga nagpadala kanako. Laktod nga pagkasulti, ang tubag sa atong Ginoo wala gayo gidiretso. Sadyang nangutana si Judas, dili ang Judas Iscariote ngano nga mipaila ang atong Ginoo ngadto kanila sa mga inner circle siyang nucleus o wala man mopaila ngadto sa katawhan sa kalibutan. O ang tubag sa atong Ginoo mao nga siya nagpaila ngadto sa iyang mga ngadto sa mga apostoles o iya gipong hinumduman nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, mahigugma kaniya ang akong amahan ug akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Unsa may buti ipasabot nga kung kita nakakita kinsa si Hesus unya atong gipuy-an ang iyang mensahe, nagpasabot kini nga kita nakaila kang Hesus. O kung kita nakaila kang Hesus, sumala sa atong gipuy-an, sumala sa kinabuhi nga atong gipakita, mao kini ang pamaagi aron kita mosangyaw ngadto sa ubang katawhan. Mao na nga sadyang nangutana, nganong ari man kanako, nganong ari raman sa mga apostoles ikaw mupaila, nganong dili man sa kalibutan. Ang gitsulti ni Jesus mao nga ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, unya ang amahan ug ako magpuyo uban kaniya. Sa to pa di ay ang ipasabot yun sa atong ebanghelyo mao nga kini bitawng gitawag og witnessing. Kana bang kung kita nakaila kang Hesus, nahigugma kita kaniya ug ato kining gipakita ang atong gugma pinaagi sa atong kinabuhi. Kung giusa nato pagpuyo ang gugma, ang mensahe sa gugma nga gipadilaab dinha sa atong kasing-kasing. Mao na nga ang punto yun ni Jesus mao ang ato yun nga lifestyle, ang ato yun nga pagkinabuhi sa mga pulong sa atong Ginoo. Mao man bitaw nga doon na bitaw gitawag og living the gospel community. Ngano man gitawag mo sila living the gospel community? Tungod kay sila gihagit nga ang values of the gospel, ang mga diwa sa ebanghelyo, ila gayud nga puy-an, nga ila gayud nga hubaron diha sa ilang pagkukabildo sa ilang isig katao. Muna nga gipuy-an lifestyle nimo, lifestyle sa tong Ginoo. Muna nga importante gyud kaayo nga kita mo radiate kana bitong atong gipakita sa atong kinabuhi kinsa si Hesus. Ug mao kini ang importante sa atong pagpuyo nining kalibutana. Kung ikaw nahigugma sa atong Ginoo, imong ipakita nga ikaw nahigugma kaniya pinaagi sa imong kinabuhi. Muna nga
apirmi gyud na akong isulti, kana bang mutabang ta sa atong isig katawo. Ang pagtabang gyud nato sa atong isig katawo, pagpakita man na nato sa gugma ngadto kang Hesus. Ug kung ikaw mudumili paghatag og tabang ngadto sa mga nagkalisod-lisod, dili di ay matinud-anon ang imong gugma ngadto sa Ginoo. Muna nga ang ebanghelyo very practical. O ingon gayud nga ang magtuman, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kaniya, ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Muna ang kamatuoran karon sa gisaysay sa atong ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 21 hangtod sa 26. Muna nga hinaut-unta nga ato gayud nga ikinabuhi ang diwa sa ebanghelyo tungod kay lagi kita miingon man nga kita nahigugma kang Hesus. Kinsa diya ang nahigugma kang Hesus? Mao sila ang nagpaila diin gisangyaw nila ang kinabuhi ni Kristo diha sa pagpuyo sa diwa sa ebanghelyo. Nga bisan asa sila, ang diwa sa ebanghelyo mao gayud ang iyang gipuy-an. O panalitan ron, tuwa ka, tindera ka, dinha ron sa public mall, naninda kag isda, di gyud mo tikasan ang imong isig katawo. Ang timbangan dili gyud mo tikasan. Mao kini ang pamaagi din imong gisangyaw, imong gimantala ang imong gugma ngadto sa Ginoo. Kay magunsa man kung ikaw moingon nga nahigugma sa Ginoo pero wa man nimo puy munang importante kaayo nga imo gayud nga puy-an ang imong pagigugma ngadto sa atong Ginoo. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, imo kining puy-an. Hinaot nga ikaw nga nakakita nako karon og nakadungog sa akong gisulti, hinaot nga imong bansayon sa imong kinabuhi ang mao nga hagit nga kung ikaw nahigugma sa Ginoo, imo usab nga puy-an ikinabuhi ang maong gugma. Kay ikaw moingon nga nahigugma pero wala din nimo puy dili din na matinud-anon. Mao na nga hinaot nga kita maningkamot, ako sayod nga lisod man gyud kaayo ba nga kining atong mapuy-an gyud ang mensahe sa atong Ginoo. Pero importante gyud na kaayo maningkamot gayud. Sa ato pa nining akong pamalandong o sa kini ka pamaagi din ikaw gipahinumduman nga imo gayud nga mapuy-an ang kinabuhi ni Kristo kung imong gihigugma ang ato nga Ginoo. Hinaut nga ato kining mapuy-an ang ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 21 hangtod sa 26. Igsuon ang mayong balita ang maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab akong pasalamat sa mga parokyano ni Senyor San Jose dinha sa Magdugo, Toledo City. Salamat usab sa presensya sa mayor o vice-mayor sa Toledo City. O salamat labi na ninyong tanan dinha sa mga miyembro sa PPC sa Magdugo, Toledo City, Cebu. Salamat kaayo ni Father Renante Rabanes sa imong pag-abi-abi kanako. Salamat usab sa PPC sa Magdugo, Toledo City Parish, ang parokya ni San Jose. O hinaot nga magpadayon kita sa ato nga nakatunan nga mga birtudes, labi na gayod kay ang ato nga puy-an mao magyud ang mensahe sa atong Ginoo din atong gipakita sa atong kinabuhi ang gugma nga andam mo sakripisyo. Ang tawo nga dili mo sakripisyo dili kina tinuod nga nahigugma kanimo. O ang tawo nga maayo lang sa pulong dili gyud na maayo sa buhat. Munang importante kaayo nga atong gisulti pero ato usab nga gipuy-an unsay atong gisulti. Ang pangaliya sa Mga Birhen Maria
nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako ug yun nga awhagon ang anaa sa Kanaw-Kanaw, ang anaa sa Don Victoriano. Ako ta kamong awhagon nga si Father Jerry Lawrence Tautuan, ang una nga kura paroko nga diosesano sa Archdiocese sa Ozamis, mauna ang mangulo, ang mamahimo nga kura paroko dinha sa Birhen sa Lourdes, Birhen sa Lourdes Mission Stations sa Don Victoriano, Misamis Occidental. O muanha siya sa Pizza 5, ugma si Monsignor Boy Naron Jr. o si Father Jason Panagiton, muadto o ginaot nga anaa si Father Brendan Kelly, aron mo abi-abi kanila, aron iyang i-turn over formally ang canonical books, ang mga property sa simbahan. Akong pasalamat ni Father Brendan Kelly sa iyang mga accomplishments dinha sa parokya, dinha sa mission station sa Birhen sa Lourdes, Don Victoriano, Misamis Occidental. Ako pud nga hagit nga atong iampo ang atong bagong kura paroko dinha sa Don Victoriano nga si Father Jerry Lawrence Tautuan. Ato sab nga iampo ang mayong panglawas ni Father Brendan Kelly ug sa tanan nga nakaalagad ninyo dinha sa Don Victoriano, Misamis Occidental. Akong awhagon nga kining ato nga Pizza 5 katong mga kaparian nga wala pa makaadto sa Lake Duminagat, mangadto kita og atong tan-awon, atong pasalamatan ang Ginoo sa atong pagkakita sa Lake Duminagat. O hinaot nga kini magdala ka nato sa pamalandong nga ang kinaiyahan, kinahanglan ato gayud nga panggaon kay ang kinaiyahan gasaman sa Dios. Sa dili pa ko mutalikod, ako ding pasalamat niadtong Pizza 2, Mayo 2, mao ang ako nga advance Fiesta Mass sa Bisperas didto sa Talairon. O mimisa ako sa mga alas 4:30 sa hapon, adlawng Sabado. Busangan to ni Father Yeye Abalde o ni Sir Dags Kabahog. Salamat kaayo. O ingon man usab ngadto sa mga parokyano dina sa Gango, nagmisa ako sa ilang kapistahan Mayo 3 sa alas 5:30 sa buntag. Busangan to ni Father Tony Sagrado ug sa iya nga PPC sa Parish Pastoral Council ngadto usab sa tanan nga mga makugihon sa parokya ni San Antonio sa Holy Cross, sa kadaugan sa cross dinha sa Gango. Salamat kaayo. Usbon ko ang parokya sa Holy Cross Parish, Gango, Ozamis City, Misamis Occidental, ang kura paroko nga atong bisitahan atol sa ilang piyesta niadtong Mayo 3 kagahapon alas 5:30 ang misa sa buntag, mao si Father Tony Sagrado. Pasalamat pud ko sa PPC. Ug sa alas 9 sa buntag sa mga maugyapon Mayo 3 kagahapon Domingo, ato usab nga gisaulog ang kapistahan alas 9 didto sa Panaon din ang kura paroko, mao si Father Banet Cañete, Giovanni Banet Cañete. Busa, salamat kaayo mga parokyano sa Panaon, labi na gyud ngadto ni Honorable Baby Galleros. O ingon man usab ngadto usab sa alas 3 miadto ako sa aron pagpanalangin sa estatwa ni Maria de la Cabeza o gingon man usab sa iyang bana nga si San Isidro Labrador. Si San Isidro Labrador ang iyang asawa usap-usap ka santa, si Santa Maria de la Cabeza. O dito ako nagmisa ako sa hapon, mao na wala ako kamisa dito sa Domingo sa Cathedral sa buntag alas 8 ug sa hapon dinha sa Kuta Shrine tungod kay ako man ang mimisa
didto sa Calamba, Misamis Occidental. Busa ngadto ni Father Fernando Diding Aguilar Jr., salamat sa imong pag-abi-abi. Uban usab ni Father Zacarias Pamonte Falcon. Ninyong tanan, salamat kaayo. Ato gayon nga ligunon ang PPC. Ato gayong ligunon ang Parish Finance Council. Salamat kayo ninyo. Kay tungod ni ini na nabibo og kamo ang gisaligan gayon sa parokya tungod kay kamuman ang mga lideres. Busa salamat kayo ha, Parish Pastoral Council, ingon man usab sa Parish Finance Council. Ninyong tanan ako miingon, padayon nga magtinabangay, padayon nga mag-inampuay, kay ang Ginoo nakakita sa tong mga maayong buhat, magapanalangin kanatong tanan. Happy Fiesta, mga nagsaulog sa piyesta sa Santa Cruz, ingon man usab unya sa mga taliabot pa nga mga kapistahan. Ninyong tanan, ako moingon, padayon sa pag-ampo, padayon kita sa atong debosyon sa Birhen sa Kuta, padayon kita nga mamalandong, mabasa sa ato nga ebanghelyo, aron ang banay nga nagkahiusa, dili gayud makawatak-watak. A family that prays together, stays together. Usbon ko, salamat kaayo, taga-katawhan sa Don Victoriano o sa inyong pagtabang tambayayong ni Father Brendan Kelly o sa taliabot nga Padre Cura nga mao si Father Jerry Lawrence Tautuan. Padayon kita mga mag-inam po ay sa usag-usa.